ug itabangan ko kamo sa adlaw sa kaluwasan. Mao na kini ang takna sa pagdawat sa kaloy karon mao adlaw sa kaluwasan. Ug next is just the great salvation Hebrews 2:3. Unsaon man ato paglikay sa silo kun dili kita magtagad niini tapong kaluwasan. Ang Ginoo mismo maoy unang nagtugyag sa maong kaluwasan kung sila ang mga nakadungog kaniya na pamatod ka na po nini. Jesus is just. O ang eternal sigay, salvation. Kahit nanipin man siya, ay mo siyang dinugdan sa dayon ng kaluwasan ala sa tanan na mas sinuntalon kaniya. Jesus is just. Kung balikan, palikoto ang atong teksto, no? Matto sa mga katawan. Oh, naay pangutana, isa ba taas mga katawa ni Kristo? Kita ba pinili ng katawa ni Kristo? So, parang sa kwalo kay pili, kay ang mga mundyo ang pinili ng katawa ni Kristo. Sa diyang ninao si Kristo dre, o pagnao niya, babalo ang mga mundyo, lago na'y Ginoo, apag mula sila rito, mas si Kristo pa o Ginoo. O, tungod ni ini, ya, hilanggi isigyot ang Ginoo nga mao si Kristo. Gipunay po na lang siya, gibadyak-badyakan o gilwa-luan sa iyang isig katawan. Tinawag ang Ginoo para sa itong mga tao. Ang rason lang kita tungkol sa itong mga sala. Pero, apan, adunay tao maling alagad siya. Wala na pala yung tungkol lang sa gamay na problema. Adunay Kristo anon, lugay nang nag-adto ni sa simbahan. Lugay nang nag-asimba sa Ginoo. Apan, iabot ang nako kay problema sa simbahan o iabot ang mga pagsulay. Sa diyang ilani nga agyan, na aduna yung pinakita, mga usap ang liter, nga niawad, kaya adun. Aduna yung kita. Tungod kaya ang nako kay problema, nako kay problema at sa simbahan, niawa siya, tungod lahat to. Tungod na itong pagkabuha. Kung ano na mga problema, anong nag-commit pa man sa Ginoo, kung dili dito, dili dito kumanon di ay, anong ang bang tawag ang mga kawanan, judgmental? Ako, ikaw, kung kita ang yung tanan, biluwas kita ni si Kristo tungod sa itong masala. Kung sali akong angay buhaton, aron siya baslon, mga langit ng karo siya, kung pakita na ito, maangay ta, mabot siya ang gingalian. Yeah. Oh, pag-inig, just. Diya sa hagipalya, gulusin ko, o gikan niya, Mr. Cristo, ang kasal, ang saksi, ang unang dibanaw na mausap ang nagmando sa mga hayos sa kalibutan. Higong makita niya o pinahagi sa iyang dugo, biluwas kita niya sa atong mga sala. Gikugman na si Ginoo, apan ang tao nilingon, gikugman niya ang Ginoo, pero pagabot sa problema, hindi niya kahit tungod, di na niya makaya. Anuwa niya na kaya kahit tungod, kinatanaw niya dili ang simbahan, nagaluya. Kinatanaw ang simbahan, ang kaubanan, dili na mo, wanay gana. Unsa niya, kinatanaw na ito sa pagpangalagad sa Ginoo, ang tao o ang Ginoo. Ang Ginoo ay nagluwas ka na ito, panihanto. Iluwas kita tungod sa iyahang dugo. Imbil ba taas kaluwasan? Kita ang mga hindi, hindi taas kaluwasan. Kaya piniling katawan sa Ginoo, mao ang mabudyo. According to Colossians 3:8, nagingon rin, musta wala na'y kalainan sa mga Hudyo o sa mga Giliudyo, sa mga Olipon o sa mga Gawasnon, sa mga lalaki o sa mga bae, kahit hindi ko sa naman kamong tanan kang Kristo Jesus. So di ang abrisikulo, nagingon, wala na'y ipili ang Ginoo ang aron wason ang mga tao. Wala siya nagtanaw sa mga tao. O, wala siya ipili kung Hudyo baka o dili ka Hudyo. Kahit kung sa diyan namatay si Yesus Kristo, ang napakatay kaniya, ang iyang sariling katawan, ay ang piniling katawan ng mga Hudyo. Ibuwat nilang kanto, kayo to sila si Yesus Kristo kulto. So, atong angay buhaton, nga kita nga dili ng Hudyo, sa diyan halang at sa Ginoo, magpinutan kita, alang kaniya.
Ano mo sa gawa mo, muhunda mo mga papangalakan sila. Kaya tungod lang sa gamay problema, tungod lang sa simbahan, gawa na iganap. Wala yung ta, kaya ang ginawa pag-alagaran dili ang tao na maumusyad siya. Ang tao ay angay na muhukom sa isig na isunan niya. Ang ginawa ay angay na muhukom sa tuwa kung wala na ilayo pa. Sa episode 2-3, busta ka mong madiligyo dili ng mga langyaw o nga dumudoong kundi mga kaupan sa katawan sa Diyos o masabot na sa iyang banay. Asa itong panulingan pag maluwasta? Asa itong panulingan pag maluwasta? Ay, wait lang. Masya na yung video. Asa na pang gusto. My judges. Kunya nakita ko ang matrono o ang mga naglingkod dito. Nagyatagan ng gahong sa nagubong, nakita ko sa ang mga kalang ni Antong ipamunggutan tungod sa pagsangyang nila sa kamatuulan ng ibadayang na si Jesus. O tungod sa pulong sa Diyos, wala sila musimba o sa mananap o sa iyang larawan. Wala sila magpapitik sa iyang aktang o gamot sa timaan sa mananap. Lumanaw sila o nagaray uban ng Kristo sunod sila. 1,000 years. So, ato pa din nga ang sa langit. Ang langit, mawag itong mga taong ang makasunod ito, mawag itong taong nangalagat siya. Dilikat itong tao nga ni nangalagat na sa Ginoo pero nagamatay ni Kupang Pakasala. Ang ngayon tao nga ba, dilik mga ito sa iyang ingriyan tungkol sa sila. At ang mga ito ng kanan nga kita may mong balaan aron makasunod ta sa iyang ingriyan. O, oh, as part of my conclusion, ay ang ikamang tibasigula sa Apos B, ano nabi? Hinungdami ang akong sunggo nga magmaligon ka o magmaisugod. Ayaw kahalo ko paluyang tungod kay ako ang Ginoo nga imong Diyos. Magumaan, magbuan ka nyo, bisan asa ka. Praise God, atong palakpakan si Brother Justin Dunyos.